Yan, maing adlaw guys. This is Eric Hilot. Welcome to my channel. Maing hapon sir. Sige, pamati na to. Panungod yun isa sa buto. Oo. Ano ba ito sir? Pamati. Makuhaan din ako. Sakit kayo sa akin. Sakit ko siya ginawa ba? Apik na pag ginawa. Makuhaan din ako. Marag hugot gamay. Marag hugot gamay, anak. Sakit likod. So pag yun? Kana, Walay hawak. ang hawa naman naman. Marag direra sa tunga-tunga. Ibabaw, anak. Murag diri sa may pakupako. Marag nakapita diyan. So pag yun? Kana naman naman. Wala na lain? May kay gamay ra. Asa itong balay mo sir? Dihara sa unahan. Dire? Sa Pisay na? Oo. Ayan guys, sige. So ayan guys, mayong adlaw sa inyo tanan. So shout out sa taga Lopisay na. Lopisay na X, Digo City. Amuar man ni silingan. No, nya na si Sir diri ato ang tabangan kay may ni si Sir kay ginagmayra, pero ginagmayran sakit-sakit manugay mo managhan man kuno. May pang ginagmay lang no sa sakit iyahang likod o dapit sa may pakpako nya mapiktahan na po diyang ginawa murag mo nga murag mo kutas usa kaya na ba no kabantay magyutaan na no mo na sa singot uga gud no di na magkakana ka sa hapon gabi Karon na sir kay nagkahilot. aron lang basta mahagot ang sa dili no udto hapon gabi di na pwede 5 sa 4,000 maligo kumain mo lang no ang tawag na pas mo sa kusog dili na magha Dili man naman. maayo Dili man permi. ha apa jadi tuhig yun no sige so ayan guys, so shout out po sa ko ang mga viewers na nagatanaw sa ko kanunay, nagsubaybay sa ko sa mga nag-subscribe, like and share, thank you so much no. Daghang kay salamat dahil sa mga subscribers nako nga niabot nako og 1,280 plus. So thank you sa inyo ha. Bahalag mas daghan ang viewers kaysa subscriber. Kay naniid pa man jud mo no. No, sige lang, okay lang, at least nga naabot to 1,280 plus. Thank you so much, no? Yeah, of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines, ako ang i-set out. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Malaysia, Indonesia, at siyempre number 1, Pilipinas. Daghang kayong salamat. Of course, ako i-set out today ang Indias, Singapore, Vietnam, Thailand, Cambodia. Thank you for watching my YouTube channel. Of course, ang Kuwait nag-comment kay pa-shout out po daw ang Kuwait o ang Saudi Arabia. Ayan, so sa karon lang nagatanaw sa inyong pag-click ani, daghang kay salamat. No, kung karon lang mo nakakita, please subscribe no para update mo sa ginahilot kada adlaw. Ya pwede mo like o pwede po mo share, mas nindot kung maka-share ta kay mas daghan ang masayod, mas daghan putag matabangan. Kung gado na mo yung mga komento, mga comment lang no. Basta makatabang ta or na ako'y makuha sa inyong hapon nga inyong komento. Ayan guys, so maghilot na ko. Shout out sa taga Lopisay na X, Digos City. Ayan, so maghilot na ko guys. No? Medyo dungag-dungag gamay hayag. Wala may yung hayag, kung hindi ka na itinaw-tinaw. So na, tinaw man niya kayo lang medyo dulong. Magilungan kag lights. So tinaw gidag na, mauday na sa tanong, bang magputos yun. Naday mga naday sa background, ano no? Kaya mo ngit-ngit siya. May lang kung nasa gawas. Yan naman sa sulod, naagyo day mga suga day no. Ibig nahayag na siya. Pila na kahilot ako sa? Katulo na, magkatulo na. Katulong.
po. Sige, tayo pangatsal. Di Marlo, sir. Ha? Di Marlo. Di? Di. Di Marlo. Opo.
lamang loob niya? Hmm. Lamang loob? Ikaw niya. Ano yun? Ano yun? So arthritis na ha? Ah. Eh, isa po na yung makapadak ko ano si balot. Ano yun? Yung kakamkag balot. Dili na kayo. Hindi na kaya. Dili di ko kaya ko ng karoon gitu. Kaong sa lang ka po. Una natambal lang sa kwan sa ko. O di man on permit. Ay ganun, mamalit man po na sila. Baka malay kaong. Sa makilog man sila. Ay nyo na lang na. Pantay sa kita na yung agos panahon. Oh Diyos. Noon, dugay pa may noon. At least dugay pa, no? Una.
Abot sa panahon, medyo ang atong edad taas na, muso, pasok ko na siya. Pinakagrabe, yun ka nang maligo doon ito ulit. May Wow. grabe yun sa panahon sa. Ma, Ngunit pinakagrabe problema panahon. Na maabot ang panahon. Na may gulay sa balay, magmasa, hapbat, ligo mo na grabe, maningil na. Admit na, boss, wag yun na finding. Di yun na nakpa na. Na normal tanan, high blood, sugar, normal. Na tinalaw, way kusok. kuha na siya. Unsa man na siya, kuha na na. Muna pas mo sa kusok. Muna tradisyon nga, kuhan siya ba? Kumbaga, murag season, murag weather ba? Pinadi siya sa harta na. Yang halos tao ra ba ron? Sa mabalaan, labi na sa customer na to. Maligo ko daw, kaduha katulog. Kuha na yun. Eh, nga naman, kung mag naliing kayo, Oh, ikan ba? bugaw, igang, naata na. Oh, pag ako magligo, apres ko na. Sir na. Damit naman ikatulog ko. Correct. Labi nagmamunas ka bago yun matulog. Hindi inikapli pag yun aircon. Ah. Abot sa panahon na mo, buhagi na ba? Ino, na advantage. Lugay pa, no? May pangon pa ngayon, no? At iguang man kita tanan, pero nindo, bahala pag abot sa iguang, dili do kita problematic ba, no? Di man tanan to, mag-ubadot pa, ito kayo. Sa sinta pa lang, tagilid na ba, no? Oo. Di ba, nakay makintaan? Ano siya? Pero sa unang panahon, tanan sa sinta, pero tigahia pa na ba? Karanan na, mag-isag na ginig ako siya. Samot na magsitinta ron. Sa bata, tamunggot ta, sir. Murag buwan kita ba, no? Murag salig ba, no? Okay. Samot na ron dyan. Panahon ron nga. Halos tanan spray, Okay. halos tanan pigs, di ba? Yan. Pati gulay. Isang gulay ron, dili, kasaligan. Masaligyan na niyo nga. Imuharang kong galimang tinanaw ba? Correct. Tubo man to. Mo to, klaro, backyard. Ganit. Kana ikaro ginananom. Ya, unsara may gikuha ni mga to, katuramang namubo, nangguna. Ya, dili sa tambok kayo ba, no? Dili din kayo na makuhan. Pero, kung dito, klaro gito. Natural yan. Natural gito siya nga tubo. Ang upan, 15 days naman sir. Lagi. 15 days, wanay. Kwarta na, no? Kwarta naman yun. Dili naman kuhan ng Kwarta na, dili, kuhan ba, no?
ba? Likod. Hindi nila din. Ay, bugnaw ay. Nawa. Daghang kung klase si bugnaw, bugnaw, gud nga kanang ano mo kana ba? Dali ra mapainito ning panuhot. Lagi mo kay mong ipatandong nang di ba kanang mga ginagmay ra ba no? Pwede sa kayo. Kuwan, bugat. Ha? Murag bugat kayo ba? Gusto na. Oh, kanang bugat imong paminaw ako kapilo di papila jud ko anak kasi natuga mong gusto. Ako andun mo pang magla. Tingnan dito eh. Tigna gipas ang nga nagsando ra mo ta ko no? Ana ba no? Ay, bili ay. Ay. Santos Carter Mark. Nag-PM daw siya. Kung dari nag-live ko, boss, nag-PM ko, ako reply mo. Oh, reply boss, kaya naghilot naman ko. Muna ko na ako sa ako, magandi ko, reply daw na yun. Daghang kay comment mga boss. Comment sa Facebook, comment sa YouTube. Sa hindi na ko maato ba? Pag lagi niya ang kasagaran din ba yan, sir, kay kuhan sa messenger, kaya i-chat ka ba? Oh, chat niya. Ang uban, dili kaya ka na kuhan, ka-text.
O, na madili ka kuhan. Usahay. Dawat mo dyan pag-booking isang mo. Maanan lang, wala ko pang daw siya. O, sige, sigurado mag-ani. Ano ba? Messenger bi ano? Yung sa, hindi ko reply lagi. Yan, para na magsunod, no? Wala na dyan time reply, oy. Pero nung kayo magsunod ni mo, makareply ko na rin tanan. Schedule na lang. Isang orasan na. Kuan. Naman ko yung uban, kuhan ka ng gusto dyan na dito sa kuhan, akong itubag dyan ko dahil ba na ba? Nagbibot. Nagisod mo, good, eh. Anak, sama mo tagpat ng bisihan na ako, ano dyan ko yung time anerog ko, what? Ano mo, reply ko, wala hiba. Pero na yung ba, mangita yung pamaagi ba? Lagi. Ano, di mo dyan mo reply. Sabi daw, marami sinaan yung mga kuhan. Mga ginit kang ako Nani kay. number baro, ano, bitaw. Ako kay i-text kita ko number. Kasi nga ako tawag, di ko magkatawag kayo. Atay ko yung naman pag-text na. Ako, di mo dito ko nag-load. Mapugos na lang ko load. Ang sarap, pag-reply, no? Ang ganun, kay nai-unlink nga 1 week. Ganun na. Unlimited nga, only text, only call, nga 7 days. Naaman, 7 days. One siya, 45. 7 days, na sa unlimited yun. Kaya sa sige pag-call. Unang sa di kong reply, tawagan akong memo text. Tawag mo. Ande bitaw ni. All net pa diyan na din. Dili. Smart lang, anak. Smart. Ang open na sa smart. Ang dili, ang dili sila makatake para sa Globe DM dili. Kuha, smart to smart lang. Smart AM, ano na, smart. Itong ang text. Saan ka na? Ikaw ba nalang sa sun? Minapayuban nga ko lang ang text lang sa ko at sa kay hi lang manggod. Adi ko reply sa hi. Sam nang hi. Ya, so kung hindi naman kalang ito gamay dre. Hi ganit dahil mo reply hello.